Hello everyone! Karon kay mag-snack mi og kamuting balanghoy kasaba sa Ingles. Lami kay ni siya and please watch and subscribe to my YouTube channel. Relate na ang mga Bisayaan ni kay sa unang mga panahon is maudyo ni ato ang gisnack ginakaon. Kay lami kayo ni siya once nga tigbagyo gani ka nang walay bugas. Tanawan ninyo lami king kaon ani. Central ra ang ako ang gi pares. Okay, watch and subscribe to my YouTube channel. Kaunat ta, balanghoy ug kuan, sukar. Mansay mo kasaba. Kung man katong yelo nga balanghoy. Roy among snack karon. Ulan. Ito ulan. Balanghoy. Yak yak pa. Anak. Yellow. Naman sinagya. Nag-harvest naman ni daan yung kung ano, balanghoya. O mali niya, iibot. Kung ano siya, bali, snack. Dala panihapon. Hapit na mahurot. Kahuyon nga balanghoy.
Napoy ko ani sa klase nga balanghoy katong puti balanghoy. So, ang ulan. Akatuloy akong kamot huwag na suwata maabot. Linis na tubig. Thank you. Maraming salamat. Sumauta mo ang snack ganina, lami kaayo. Kamo to siya kasaba sa English dayon, diri sa Bisaya Kabisayan is kamuting balanghoy. Then balanghoy to siya nga, kamuting balanghoy nga yellow. Di naman po'y kamuti sa uban katong puti. Lami ang puti kaongon. Kato siya kay medyo gahi, pero mas lami to siya ibutang sa kasaba cake. Himuon o kasaba cake. Dayon, lami naman po kay ako ramang gitusno og sentral. So, daghang kayong salamat ha sa mga nag-support sa ako ang YouTube channel. Og thank you so much. God bless us all.